Usa ka magtutudlo ang naluwas human naghikog sud sa Sampagitain sa Dan Quirino, Barangay 10A, poblasyon dito sa siyudad sa Davao, alas 6 sa gabi ni adtong Martes. Gila ang biktima nga si Lilia, bansagon gitago, magtutudlo sa usa ka iladong pampublikong tunghaan sa sekundarya sa maong siyudad. Ang 40 anyos mulumpyo sa GSIS Heights, Barangay Matina Crossing. Suma sa tagdumala sa maong in, wa na naglihok ang ilang customer nga daghang dugo sa naong. Daling miresponde ang Central 911 sa dapit ug nasuta nga naghikog ang biktima gamit ang panglimpyo sa kasilyas nga liquid sosa. Gingong naghikog ang biktima gumikan kay nagproblema kini sa iyang utang nga dakong kantidad. Sumasab sa kapuyo sa biktima nga una nahitabo ang insidente, nagsige na og hinuktok ang biktima labot sa kadako sa iyang utang. Kagahapon sa buntag, gibutyag ni Dr. June Palilio sa Southern Philippines Medical Center nga anaa pa sa talandugong kahimtang ang biktima.